Agay ka tibo. Pin, tarong pin. Aga luoy kay no. Luuyan, Stephen. Uy, utangon ko na lang na 2,000 jud kay para madungagan lang utang. Nahuman na lang kog laba. Pangayhay nako ang mga tao diri. Dili makatabang. Sigilag katulog. Silag dulag lato-lato. Para ba ko'y bayro nun sa asa? Dako-dako ra ba niya akong bayro nun? Asa ko mangitag bayad? Ba. Kapit pa ni mama eh. Pin, tabang isama dito, Pin. Parang magkagkuhan dia ah. Ikaw na mo tawag si mga cellphone ka diyo? Pagtubag na, pardak na ka diya ron. Ay, ang mga tao dire, di man manabang. Huwag mga anak ug mga mayaman. Sabagahan na ana oy. Iya, tabang-tabang mo dito yo. Ako na ipatabangon naman, pardak na ka diya. Ikaw tabang ito. Parang magkagkuhan. Manalang kong palilihig dire, wag na nabang. Kaon ako ng cellphone sa inyo, hadi karunog ka ng lato-lato. Nang puspusan sa tag. Walis ani karon ni mamaya. Susan yung gagaw, Jay. Di man ka matabang-tabang. Luga oy. Sabi diskarte anaya para di masako si mamaya. Kerte? Ito, pagtabang-tabang dog trabaho dito. Huwag katong kuhan, problemado biya na sila kay wasi ibang bayad sa assign niya. Ano? Sabi diskarte nato anaya para di ta mabunalan ni mamaya. Kerte? Nako isitik na diskarte anak, Pin. Saman. Sabaya lang ang akong ibang tudlo sa kuha. Kumanon lang nimo ha. Kumanon lang nimo. Sige na, tara na. Kay kini mahilom pang baba niya. O pwede dili mata makatabang sa iya ha. Tino? Pwedeng ko dara diri magdudula ka lato-lato mag-email ko na walay kasaba niya. Ha? Pinaw tara. Pinaw tara. Nana ta diri, Pin. Pada ko ana regbalay ni agaw ron. Uy, grabe gud iyang pagkasinso anang iyang kwan ba. Pagpa 5-6 niya ba? Pin. Tayo pa mo ya oy. Di mo maguno mo aksyon ka bala ka. Ano sigla mo dia kay part man sa kwan. Stitik na diskarte. Basta abot na to dito niya ha. Pag abot na to dito ilaagaw. Wala kay buhaton ha. Kundi magpapaso mo ra ka. Aksyon ka bala ka ba? Ha? Sige na hilom lang ka. Wa kay layan to baga. Sige na taro na kay. Hoy, dalian naghakot siya rin kay napay atong buusan ko. Dapat pinaputol ko. Sa man itong trabahante parto na magluyaha, mura na magway kaon. Hoy! Ay siksi mo di undang isa nabi kay parte sa kuan biskuit ning atong trabahante dire kay wa na waday naglutay na waday kuan energy. Bahala tubig lang yang iminon pa kaw. Tayo wala, may cook. Kuriputa po ni ate, oy. Ma! Naar manday ka diri di ay. Oh, asa mo gikan? Sige lang mo laag. Nilakaw mi ma kay diskarte mi ma. Kay para kuan ba masulbad ko imong problema ganiha. Diba? Kulang to og 2,000 imong mabayad sa asa. Kay para marilisan kanya hapon. Oh. Ipagitaan na mo estetik na mga diskarte. Ara o, 2,000 o. Asa man ka nang ngawat ana? Grabe po nang nangawat ma. Uy! Pa nagikawat ma. Gamitan naman nag-estetik ng diskarte. Sige na oh, diskarte na mo na. Wa mi nangawat. O, ara o, para mabugnaw na imong ulo. Salamat dong ha. Naman na. Libre-libre na jud ko ini ron dong. Diri sa kuma. Sige, salamat. Bayad na sa mga kay para Oo. makwarta na niya hapon. Bye-bye. Uy, alas 4 naman di ay. Tama-tama, basig bayad ato sila karon sa ilang utang. Adtuon sa nako be. Ayo. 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 Na, na si ate. Murag magubre-gure na sa giutang naman ni Kuya Disir ba? Paktay ta ni ron. Ay, salamat. Nabayaran na gid ako akong mga utang. Ay, napaday kang April. 3,000. Napay mabili nini nga 2,000. Para matama pangonsumo na mo. Ayo. Ay, te, may hapon. Ay, April, mayo kay ni Erika. Ay, ni anhi ko te kay nianam ko to sila agaw nga karon ako mga kwarta. Mawalagi, April. 3,000 mo to kung utang sa imo, ano? Unsay 3,000 te nga 5,000 man tanan.
Unsay 5,000? Nga 3,000 naman to akong gihulam sa imo. 5,000 tanan ti uy kay nagkuha man katong niagi og 3,000 tapos ganina pong buntag nagkuha pod sila di sir og 2,000 kay patambal kay Stephen. Dali ana una ka okay. Sus sa naman ay. Gaw. Dam, murag day nangita si mo ada mo. Ay, ako igagaw. Basig mo bayad din sa iyong utang baka isubo siguro sa iyong mama. Gaw. Ali pagod. Isubo pa sa iyong mama? Ay, gaw, may ngapon gaw. Ay, oo gaw, gisogo man ni mama gaw. Pagtarong pin. Uy, pagtarong barlags ba? Tugo may gaw, nga magaw. Nga kuan. Mangiram lagi kwarta lagi sa imo gaw. Na, mangutang na pod. Nakautang na ganito siya 3,000 ito niagi niya karon dungagan na pod. Wa pa gani ka bayad. Na, apa day utang ni mama diri akaagaw. Uy. Ay gaw, kanang ipani gani mi niya gaw kay manghiram gani gaw kay patambal niya kang Stephen gaw. Patambalan namon ni gaw. Kasi patambalan. Nausa rin ni si Stephen Gaw. Na lagi gaw. Kalitra mo guni gaw. Bali kailangan po na mo kuan gaw mga 2,000 ra gud gaw kay patambal na gud na luoy na kay Stephen gaw. Na tanawa gaw. Ay, Stephen gaw. Uy, Pin, tanaw ka ti Pin. Pagay ka ti ba? Pin, tarong Pin. Aga luoy kay gaw no. Maoto ang ilang pamasangil te para makahuram. Grabe gini yung mga bata kabadlungon. Kuha na ning bayaran, prel. Para wa na ko'y utang sa imo. Ay, sige te. Salamat kay te. Mulakos ako kay napabugoy singlon dito sa Pikas. Salamat kay te. Sige, Hindi ka diri ya? Nagani ko diri no kay taytang mama ni ron Pin. Patay dyan tayo. Tayta ni ron. Pwede naman na ya.